Sukad na miabot ang serbisyo sa kuryente sa Barangay Mapayapa, daghan na ang maayong kabag-uhan sa panginabuhi ang natagamtaman sa mga residente. Nawala na ang ilang kahadlok samtang magalakaw sa kadalanan, hilabi na sa kagabhion tungod sa mga streetlights nga gipangtukod. Gipadali sa mga appliances ang mga ubang buluhaton sa balay ug maayo pud kini sa entertainment para sa tibuok pamilya. Apan matag bulan, pag-abot sa ilahang billing statement, muabot sa tunga sa oras ang biyahiun sa mga residente padung sa sentro sa lungsod aron lang magbayad og bill sa kuryente sa opisina sa Electric Utility Company o sa mga partners niini nga commercial banks. Dito, maghulat sila og lain pang tunga sa oras hangtod mahuman ang transaksyon. Nagmugna ang electric company og pick-up collection apan tungod sa kadako sa dugang sa service charge, gamay lang sa mga residente nga naay kabubuton nga mobayad sa kolektor. Lisod magbayad og bills apan tungod kay dako kaayo ang naitabang sa serbisyo sa kuryente sa ilang lugar, giantos o gibaliwala na lang sa mga konsumante ang mobiyahe og layo o kadugay sa paghulat samtang mobayad sa opisina sa electric company o sa commercial bank. Alang sa mga taga-barangay Mapayapa, nahuman na karon ang kadugay ug kakapoy sa pagbiyahe ngadto sa sentro sa lungsod aron magbayad og bills. Gipaila-ila ang text-a-bill payment service, usa sa mga bagong mobile phone banking services nga gimugna sa Microenterprise Access to Banking Services o MABS program. Sa text-a-bill payment, mahimo na nga mobayad ang mga residente sa Barangay Mapayapa ug uban pang mga residente nga nagpuyo layo sa lungsod ug commercial centers ug utility bills sama sa kuryente, tubig, cable TV ug uban pa, gamit lang ang cellphone. Ibalhin pinaagi sa text message ang GCash, ang electronic money platform ng Globe Telecom nga gihimo nga mobile wallet ang cellphone. Daing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.